Nagpadayon ang pag-release sa 2,000 pesos nga educational assistance ngadto sa mga benepisyaryo sa probinsya sa Davao de Oro ubo sa Unlad Kabataan Program kon UKP sa DSWD. Mga out-of-school youth ang mga benepisyaryo nga migraduate pinagi sa Alternative Learning System sa Department of Education. Subay sa report sa Youth Development Division, anaa sa 934 na ang nakadawat sulod sa 1,094 nga ilang mga benepisyaryo gikan sa 11 ka mga munisipalidad sa probinsya. Apil na niini ang mga anaa sa Bahay Pag-asa, BJMP Montevista District Jail ug Provincial Rehabilitation Center. Gipasalamatan sa mga batanon ang gobyerno hilabi na sa provincial government kay wala sila pasag di pinagi sa pagigalayon sa mga national agencies diin nahatagan sila og oportunidad nga makapadayon sa ilang pag-eskwela aron mapalambong ang estado sa ilang kinabuhi.